Kapin 600 ka mga ROTC cadets sa Northern Mindanao ang andam na kung ipatawag isip mga regular nga miyembro sa Philippine Army. Human migradwar sa Advanced ROTC Academic Phase Training. Migradwar ang kapin 600 ka mga kadete sa Reserve Officers Training Corps kon ROTC nga gikan pa sa nagkadaang eskwelahan sa Northern Mindanao. Mipailawom sila sa pipila ka bulan nga Advanced ROTC Academic Phase Training ubos sa 10th RCDG Army Reserve Command. Gitudluan sila leadership skills, tamang disiplina, disaster response preparedness ug civic responsibility. Sumala sa training director nga si Lieutenant Colonel Wilmar Daraog nga andam na ang mao mga kadete nga moserbisyo sa katawhan kung ipatawag man gani sila gikan sa Reserve Force ngadto sa active duty sa Philippine Army. Naglaom sab karon ang kasundaluhan nga pinaagi sa pagpakusog sa Army Reserve Force, mudaghan pa ang maagni nga mosulod pagkasundalo ug moserbisyo sa nasod.